May hapon sa tanan, nanapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpambit sa kinabuhi sa laiko. Sa karon nga gospel o ebanghelyo, madungog nato nga si Jesus na nagna na gyud sa iyahang pasyon, kamatayon o sa resurreksyon. O ngani mao kani ang gitudlo sa iyahang mga disipulo sa paglakat nila gikan sa Galilea hangtod sa Jerusalem. Kay nganong niadto lang sa Jerusalem sa ato nang ikaistorya sa unahan nga nahibaw-an niya nga si John the Baptist gipatay ni Herod Antipas, no? Pinagi sa kananaang hangyo sa anak nga babae ni Herodias. So karon nga kanang ebanghelyo gapreparar sila sa ilahang panaw paingon sa Galilea. O kanini ang ebanghelyo naghatag nato ikaduha nga instruction sa instruction niya og unsa pagsunod kaniya mao pag sa likway sa atong kaugalingon atong pag kanana ang pasan sa atong cross o pagsunod kaniya. Moadto ta sa ebanghelyo. Sa versikulo 30 pagsugod nato sa ebanghelyo mibiya sila niadto nga lugar ug miagi sa Galilea. Dili gusto si Jesus nga may masayod kun hain sila aron makahigayon sila pagpanudlo sa iyang mga tinun-an. Nagaingon siya kanila, ako nga anak sa tao itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kanako apan human sa tulo ka adlaw mabanhaw ako. Ang iyang mga tinun-an wala makasabot kung unsay iyang buot ipasabot. Apan nagpanuko sila nga mangutana kaniya. So nakuha na sila, no? Nagpanuko sila kay si Pedro baya atong niagi nga katong mga ebanghelyo iyang gi badlong si Jesus but unsa pa nga giingnan man si Pedro ni Jesus pahawa kanako Satanas, no? Ang hunahuna ni Pedro dili iya sa plano sa Ginoo sa kaluwasan apan kanang tawhanon kayo nga iyang pagbadlong ni Jesus. Kay mao magyapon kani nga iyang gitudlo sa mga disipulo or apostoles, mao gyapon kani nga kanana ang pag-antos, pagpakamatay sa krus o pagkabanhaw. So wala na ang mga disipulo mo kanana ang mangutana, no? Sa verse 33, miabot sila sa Capernaum, sa diha na sila sa balay. Nangutana si Jesus kanila, unsay inyong gilalisan dito sa dalan? Samtang naglakaw kamo, apan naghilom lang sila tungod kay naglalis sila kung kinsa gayud kanila ang labaw sa tanan. So brothers and sisters, kanina si Jesus mangud nag-establish og kanang iyang headquarters dito sa Capernaum, no? Ngani kani nga balay murag maurag yun nga balay siguro katong balay nga yadtuan ni Jesus ug iyang giayo nga nagsakit nga kanana ang mother-in-law ni Pedro, no? Didto sila apan nangutana si Jesus karon, unsa bay inyong gilalisan nga nagsunod kamo sa ako? Ngani ngadto sa pagpalakaw nila gikan sa Galilea o paingon sila sa Jerusalem, nihapit sila sa Capernaum para magpahulay siguro ni sila unsa ka, no? Kay si Jesus diri biya gapuyo si Jesus. Ngani iyang gipungutana unsa ba yung gilalisan? So kay kanang na ang maglakaw ka tong panahon na gud sa panahon sa kang Jesus nga kapanahunan, gamay man ang dalan, mura mag-trail ra gyud siguro ng dalan nila pa sa Jerusalem. So nagpanon yun sila, no? Wala sila magdungan kanang
lakaw nga nagpundok but nagpanon sila. So natingala ang mga disipulo nga nung nakadungog si Jesus nga dito man sila luyo nagsunod. So si Jesus nangutana, unsa ba inyong gilalisan, no? So ang ila din gilalisan kung kinsa ang kananaang mahimong mas labaw pa sa kanila. Ngani asa man ni na influensya ang mga disipulo dito man sa kapanhunam sa Hudiyo o sa Romano sa una, kay sa ilahang kananaang community sa Roman Empire nga ulipon kanila, under man sila. Yun ani gyud ang ilahang kananaang kanang pamuyo, no? Grabe ang competition yun. Grabe ang competition yan. Siguro nakakita sila nga naman yung master naman si Jesus. Kinahanglan lakas tayo ni o kinsa pa mas labaw na to ini, no? Mao na ilahang. Nya subok kay palandungon nga si Jesus nanudlo sa ila nga ako nga usa ka Misaya nga inyohan nang nadungog o inyohan nang kananaang giistorya kanako katong niaging ebanghelyo nga nangutana ko kinsa man ako para sa mga katawhan nga akong gipakaon o mga kananaang gimultiply na akong pagkaon kinsa man ko o mga gipang-ayo o kananaang gigawa sa gipakaon, gipaayo, gisangyawa sa may balita, no? So dahil pag umanungutan sa kinsa man ako, so natagnaan nila, ikaw ang Misaya, ikaw man gyud ang Misaya, Lord, no? Ang Misaya mag-antos magayon, mag-antos, lutoson, mag-antos, o sa ikatulog ka adlaw human siya namatay, nabanhaw. Ngani wala na mo sunod mo pangutana kanila kay tagam sila kang Pedro nga nangutana. Apan kanini adiri nga nanudlo si Jesus, no? Iyang tuyo gyud nga kanana ang sekreto ilang panaw para himuon niya ang pagpanaw nila gikan sa Galilea paingon sa Jerusalem nga formation, no? Secret niya nga formation. Unsa ba kini nga istorya man o kinsay labaw. Nagiskot siya tinuod nga servant nga Misaya. Nagantos gilutos o patsyon sa cross o paghuman na mabanhaw. Kani ako mga disipulo nga gipantun-an. Unsa ba kani nga nag-ilog naman o kinsay labaw. Muna sa verse 35, milingkod si Jesus o gitawag niya ang 12 ka apostoles. Ug miingon siya kanila kung kinsa kaninyo ang gusto nga mahimong pangulo, kinahanglan nga magpaubos siya ug mahimong sulugoon sa tanan. Unya mikuha siya batang gamay ug gipatubang niya kanila. Gisabak niya ang bata ug miingon kanila, si bisan kinsa nga tungod sa iyang pagsunod kanako mudawat sa bata nga sama niini, nagdawat usab kanako. O katong nagdawat kanako, nagdawat usab sa nagpadala kanako. Tanawa ra gud, no? Munang iyang gitun-an na po sila. Unsay iyang props nga pagtuon, gitawag niya usa ka bata. Atubang niya og iyang gisabak. O kinsa katong mudawat nining usa ka bata, mudawat usa sa ako. O katong mudawat sa ako, mudawat usab sa nagpadala kanako kung kisay ka nagpadala kaniya. Mao man ang atong amahan, no? Mao man ang amahan nato para siya kanana ang unsay gitawagan nini ang gipadala siya sa gugma sa amahan para motubos kanato, mahimong mangluluwas kanato, no? So, brothers and sisters, unsa may but pasabot ini niya, no? Kumunta na tag bata, unsa may but pasabot sa usa ka bata? Daghang kayo ang atong ang usa ka bata, inosente ang usa ka bata,
kananaang yung mo gasalig sa ilang ginikanan, no? Ang usa ka bata kananaang dili magdumot, ang usa ka bata kananaang manggihatagon, ang usa ka bata dili siya, no? Dili siya asyuso kananaang kung unsay ihatag sa ila mo ilahang kanang gagamiton og ilahang kanang dawaton, no? Ngani makita nato ang mga dagko mag-away. Di naman gyud mag-uli, pero ang bata gani mag-away pag human pila ka minuto gani o pila ka oras mag-uli naman dayon, no? Ang bata kananaang practice nato sa ato ang kaugalingon nga pamuyo. Ang bata bisan gamay pa kuha na siya kananaang sumusunod na sa labi na og sapian ang iyang ginikanan, sumusunod na og simba ko lang o sa metabo sila ginikanan mao gyud mosunod, no? Sa katigayunan og unsa pa iya masunod sa iyang kananaang ginikanan, no? Naa siya kananaang katungod, no? Nga makakuan siya, makaangkon siya sa kabtangan sa kananaang iyang ginikanan. So muna ang kuan ang kananaang ang bata, no? Yun siya kung kinsa kaning musunod niini, no? Wala man magpasabot si Jesus siguro nga musunod sa pagkabataot. O may istorya si Jesus nga musunod kita ni ang iyang pagkabata nga way buot. Di man siguro na, no? Kananaang ambot pasabot siguro ni Jesus during that time kung tan-awon nato ang konteksto sa kapanahonan ni Jesus. Ang bata manggod sa kapanahonan ni Jesus is walay gahom. Considered na sila walay kuan sa society nila, sa ilang community. Wala good siya kananaang parte sa community kay wala siya gahom, no? Muna og mamatay ang ginikanan na wala man siya gahom gyud. Wala siya gahom og wala siya legal rights. Wala siya legal nga kanana ihang katungod nga musunod sa kabtangan sa iyang mga ginikanan, no? Wala siya gahom, wala siya legal rights. Og ang bata wala may gahom o legal rights, dependent yun kayo siyang ginikanan. So, tanaw nimo, no? Yun siya nga, kung katong mga muserbisyo ka nako, katong musunod ka nako, yun siya nga, take up your cross and follow me. Kaya nga naman, kamo, wala kamoy gahom. O wala kamoy kanana ang legal nga rights. Tanan. Kay bata ka mo, musunod ka mo sa ako, take up your cross and follow me. So muna ang iyang gitudlo sa mga kananaang disipulo, no? Dependent gyud ka mo, pareha aning usa ka bata nga akong gisabak. Muna siya ang pagkabata nga musunod ta ni Kristo. Iyon anak kita, no? Kung wala tay gahom, unsa man nga gahom day nga atong pagasundon, ang atong pagagamiton, unsa man day nga gahom, kang kinsa man day ang gahom nga kita mapuy-an nato ang Ginoo. Gahom man ni Kristo. Kay man siya sa John 14:6, I am the way, I am the truth, I am the life. Unsa pa man ang gahom nato ana nga atong paggagamiton, nga ingon man siya nga ako ang dalan pamaagi nini kinabuhi. Ako ang kamatuoran nga basihanan nato ining kinabuhi. Ug labaw sa tanan, ako ang kinabuhi, ako man ang kinabuhi. Unsa pa man nga gahom ang inyong gikinahanglanon. Ngani brothers and sisters, dili ang kita nga
magpasiatap kita sa atong kaugalingon kay wa man day gahom. Di man day ta makalihok, di man tay makapuyo, di man ta mabuhi kung wala si Kristo. Kay mo siya, I am the light. No? Ako ang kinabuhi. Wa tay gahom. Kay iyang kamatuoran, iya atong gipuy-an, iyang pamaagi. He is the way. Ug labaw sa tanan ang kinabuhi nga ato ang pagasundon iya. Kay nga naman, kay kani nga kinabuhi, paingon gayud kini dito sa kinabuhing dayon nga ihang gitagana ka nato. Mabitaw na sa inyo siya nga, ako ang kinabuhi ug wala ka mo'y gahom. Kay nga naman, wala man mo'y legal rights. Pareha sa kanana bitong na ay inyong kabtangan, dako kayo sa inyong ginikanan, na mo'y legal rights. Pagka mawala na inyong ginikanan, well, kamo na mo inheritance sa inyong kabtangan nga dako kayo. Pat kang Hesus, ingon siya nga naamay eternal life nga reward ini kinabuhi. Reward. Iyang iganti ka nato. Kano sama nato na maangko ng iganti niya nga kinabuhing dayon para makadabaton kita sa kinabuhi nga kanana muluntaron nga naa diha sa kinabuhing dayon diha sa langit. Kano sama nato na maangkon. Unsa man nga legal nga rights nga sa Ginoo nga atong maangkon kana nga kinabuhi, kana maangkon lang nato o kita mismo gayud ang mamatay human nato nga sundon si Jesus ang iyang gahom ug mamatay kita usa ka bata iyang anak sa Dios ug kita mismo maka-inherit kita sa kingharian dayon, no? Kung kita mismo ang mamatay, brothers and sisters. Muna ang hisgutan ini, kung kamo dili susama nining bata, dili kamo makabaton sa kinabuhing dayon, no? Katong nagtinguha nga magserbisyo kanako, kinahanglan mo susama pareha sa bata. Katong magpareha sa bata, nagsunod ka nako. O katong nagsunod ka nako, nagsunod usab sa akong amahan nga siya ang nagpadala kanako. So brothers and sisters, mao ka na iyang gihiskutan, no? Gitudluan sila na kinabuhing dayon. Pag naglali sila, nga kinsay labaw sa kinabuhi, ginan siya nga magserbisyo kamo. Sama sa usa ka bata. Magpuyo kamo, sama sa usa ka bata. O kung sama kamo sa bata, nan, ang gahom gikan sa ako. Kay naay inyong legal rights sa kinabuhing dayon nga maangkon ninyo og panahon kamo mamatay. Mamatay sa sala diri sa kalibutan ug mamatay sa inyong kaugalingon kay ang atong kamatayon mao may ato ang kanang ganghaan didto sa kinabuhing dayon. Ug diha nato maangkon natay rights, natay inheritance rights nga maangkon nato ang kinabuhing dayon sa Ginoo. So long as napadadiri sa kalibutan, dependent kita kanunay sa iya. Dependent kita kanunay ug magpuyo kita nga kanabitong masinubtanon, no? Humbleness. Masinubtanon ang atong pagpuyo, brothers and sisters. So, human nato gitanaw, gilantaw nato ni tanan diha sa ebanghelyo gikan sa pagpanudlo ni Hesus sa mga disipulo. Applicable po na sa ato karong panahon na. Gitawag kita nga mo kanang
mutubag niini ug ikonsidera nato atong mga panghunahuna, atong relasyon with our family, sa atong pamilya, ug atong mga kaigsunan o mga amigo diha sa atong komunidad. Giunsa man nato nga kita nagpuyo nga usa ka bata. Nagpuyo usa ka bata nga kita mismo nagsunod kang Kristo. Nagpuyo kang Kristo. O sa ugma damlag, ipakita nila nato nila nga unta sila pod ang ilahang attitude, isip mga anak sa Dios nga usa ka bata. Nagtamod, usa ka bata nga dependent kaayo sa iyang gahom. Dependent kaayo kay naay iyang reward dito sa kinabuhing dayon kung kita makalatas ini, kung magpuyo kita nga mismo kahimutan diha sa ato ang Ginoo. Mao kani ang hagit nato karon, brothers and sisters, nga unta ang ato nga kinabuhi naabay kahulugan kanunay kay kita mga anak sa Dios nagpuyo gyud nga bata sa atong relasyon, sa atong pagpanerbisyo, sa ato ang mga buluhaton adlaw-adlaw, labi na diha sa ato ang parokya, sa atong community. Salamat kayo mga igsoon ug maayong hapon sa tanan. In the name of the Father, Son, Holy Spirit.